kay. Ano man na? Sus naaraman dai ka. Nara Nangita mi ganiya sa imo nga ba? 2 ka oras na. Naaraman dai ka sa sagingan. Baan pud tani mo ya oy. Kantaan ta lang ka ba? Ha? Kantaan ta lang ka. Ako tan? Ah. Tan ba ko nimo? Oh. Isbog ta dito kay banam ang gud ni. Sige. Ah, sige, dire. Nangita ko si mo ba? Kantaan ta lang ka. Ah, kung kati si mo ha. Kabalo ka ng pasayaw ako dai. Uy, ganahan kay ko ana ya. Ya? Sa man duwit tani? Ah, magkabalo ka ng Joy. Joy ta. Ay sige. Music maestro. Drums. Pasayaw ako dai. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Musayaw yun ko dai. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Sa iro. irog-irog, intaw na ridyo tayo. Musayaw yun ko dai. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Musayaw yun ko dai. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Sa iro. irog-irog, intaw na ridyo tayo. Kanimo Lagi ko'y gusto. kay kanang imong sinayawan kinaraan. Pahalo kag yun ko dai. Halok lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Pahalo kag yun ko dai. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Sa iro. irog-irog, itang nga ridyo tayo. Pahalo kag ko dai. Halok lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Muhalok yun ko ni mo dai. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Sa iro. irog-irog, intaw nga ridyo tayo. Irog-irog, Sa iro. irog-irog, intaw nga ridyo tayo. Ah, bro. Grabe gyud ya. Oh, Ay, how okay. gyud kayo ya gipadingon. Nya. Adto sa mi. Ay, ala sige ya. Salamat Ay. kayo ya ha. Kanapa may lakuan po. Napapunyan tuan murag emergency ni mga lakaw ni. Ay sige ya, salamat Dali gani niya ya. akong drama rock kay mo. Gani ya nag-recruit na gyud ka ba? O sige. Tama basta mo tong akong sulti. Sige, salamat.